Upat sa 45 ka mga konsumidor ang nitambong sa gipahigayon nga beta testing project e-water Calatrava sa Barangay San Isidro nga nagpakita sa aktibong partisipasyon o suporta sa komunidad tumong sa maong kalihukan ang pagpasayon sa serbisyo pinaagi sa usa ka mobile application nga magamit sa pagtan-aw sa water bills, sa pagmonitor sa payment history ug pagpadala og concern nga dili na kinahanglan mo adto pa sa opisina. Gipasalamatan sa Calatrava Water System si Joshua Gayas ug ang mga estudyante sa Central Philippines State University College of Computer Studies nga maoy nagdevelop sa maong aplikasyon na ilabi na sa ilang pag-assist ug pagtubag sa mga pangutana sa mga konsumidor atol sa kalihukan. Gilauman nga mas mapalapad pa ang paggamit sa e-water Calatrava app aron mapalambo ang serbisyo, mapadali ang transaksyon ug mas mapalig-on pa ang koneksyon tali sa water system ug komunidad in the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.